Shema Yisrael Yahweh Eloheinu Yahweh Echad Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed. Kini ang Congregation of Yahweh and Yahshua Hamashiach, hugpong sa katawhan nga nakabantay sa Torah, mudalit kaninyo nining tulumanon, balik sa kamatuoran. Tulumanon nga nagaawhag kaninyo, pagbiya sa tanang mga pagtulunan nga orihinal ila sa mga pagano, ila sa 666, ila sa Babylonia, og sa pagsunod og pagsimba lamang ni Amahang Yahweh, pinaagi ni Rabbi Yahshua Hamashiach. Shalom, Boker Tov, maing buntag kaninyong tanan atong mga suki nga mga tigpaminaw ug nagasunod ning programa ni Mahang Yahweh ni Yahshua balik sa Kamatuoran Radio Broadcast Ministry. Kini na usabang yung alagad sa kahanginan si Egsoon Ephraim Ular Tilikayan makiguban usab kaninyo. Agi og formal nga pagbukas ning atong programa ato na kining himuan sa opening prayer. Labing dalaygon, labing silimbahon, labing gamhanan, ngamahan o Yahweh El Elyon, Yahweh El Shaddai. Salamat nga ikaw nagkapanalangin na usab nining kamuntagon nga among mabati ug mapaambit ang imong mga pulong sa kamatuoran ug sa kaluwasan. Pasayloa kami Mahang Yahweh sa among mga kapakyas sa kasalanan ug among gipangamuyo ang imong Ruach HaKodesh nga magatuhop sa among makasing-kasing ug maghimo nga sayon among masabtan ang imong mga pulong nga among pagasawan nining kabuntagon. Sa ngalan ni Yahshua Hamashiach kinamong gisalig ug gipaabot kanimo. Hallelujah. Ari kita igso kahigalaan sa atong mga announcements. Atong subli nga pahibalo alang sa mga kaubanan sa Congregation of Yahweh and Yahshua Hamashiach. Ang atong Passover Day mahinabo karong Abril 3, 2015. Atong sa ulugon ang Passover pag sunset sa Abril 2. Atong sa ulugon ang Passover pag sunset sa Abril 2 kay niya nang higayuna nagsugod ang Abril 3. Atong hinumduman nga sa Bible time reckoning ang usa ka adlaw nagsugod pag sunset ug matapos pagsunod sunset. Ang Feast of Unleavened Bread atong sa ulugon Abril 4 hangtod sa 10. Abril 4 hangtod 10, 2015. Ato daw sab nga kalipay ang pagpahibalo sa laing mga kadaugan. Tutulo ka mga hamiling kalag midawat sa bautismo diya sa ngalan ni Rabbi Yahshua Hamashiach ni adtong Marso 7, 2015 didto sa Bien Unido, Bohol. Ang tutulo mao sila si Egsoon Anastasia Doblas, Egsoon Jerome Bayunas ug Egsoon Michelle Bayunas. Ang nagbautismo mao si Elder Danny Alinyar. Lain nga bautismo gihimo ni atong Pebrero 28, 2015 didto sa Butuan City, Agusan del Norte. Ang gibautismohan mao si Egsoon Emilita Ranoco. Niadtong Marso 21, 2015 didto gihapon sa Butuan City, Agusan del Norte, laing duha ka mga hamiling kalag gibautismohan ug ang duha mao kini sila si Egsoon Grigo Crisostomo o Egsoon Rolita Hosto. Ang nagbautismo mao si Elder Randy Luna. Niadto gihapong Marso 21, 2015, laing 7 ka mga hamiling kalag midawat sa bautismo diha sa ngalan ni Rabbi Yahshua Hamashiach didto sa Danhog, Ormoc City, Leyte. Ang 7 mao sila si Egsoon
Rodrigo Cabading, igsuon Biani Isip, igsuon Larry Abreu, igsuon Marilyn Densing, igsuon Frizy Marie Gonzales, igsuon Jo Marie Gonzales, og igsuon Cristela Densing. Ang nagbautismo mao si Elder Danny Alinyar, inabagan ni igsuon Dumi Morelio. Nining tanan nga mga kadaugan, atong gipasalamatan sa kinasingkasing si Amahang Yahweh o si Yeshua HaMashiach niining ilang gihatag kanato nga mga panalangin. Ato sa ipaabot kining importante kaayo nga announcement alang sa tanan nga gusto nga makabaton sa Bible calendar or scripture calendar. Atong ipahibalo dinhi sa atong programa Balik sa Kamatuoran nga ang Bible calendar or scripture calendar available na alang sa gusto makabaton niini. Dunay duha ka mga paagi alang sa pag-angkon niini. Una nga paagi, kung ikaw membro sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, pwede kini nimo i-download gikan sa COYIYHM or Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach diha sa Facebook. Ikaduha nga paagi, kung ikaw membro or dili membro sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, i-text ang imong email ad. I-text ang imong email ad aron among mapadala diha kanimo pinaagi sa imong email ad aron imong ma-download. Wala kitay hard copy niining maong Bible calendar. Kini nga pahibalo gikan ni Elder Ayan Mahilom, presidente sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach. Aring kita sa atong mga questions for the week. Unang pangutana atong nadawat gikan sa Cebu. Nagkanayon, akong kapikas kusog mohatag sa ikapulo. Kwintahon gyud kada katapusang sentabos. Apan kusog mamuyboy o mamalikas kung masuko. Maluwas ba siya sa iyang pagka-istrikto paghatag sa ikapulo? Atong sublion, ang nindot nga pangutana, akong kapikas kusog mohatag sa ikapulo. Kwintahon gyud katapusang sentabos. Apan kusog siya mamuyboy o mamalikas kung masuko. Maluwas ba siya sa iyang pagka-istrikto paghatag sa ikapulo? Igalag igsuon, ang Mateo City 1, nagaingon, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo paghukman. Dili atong katungod ang paghukom ni bisan kinsa maluwas ba siya o dili. Walay gitagaan ni Yeshua sa maong katungod. Busa ang atong tanawon karon mao kini. Husto ba ang gihimo sa imong kapikas nga magahatag gayod o magauli gayod sa insakto nga ikapulo? O unsa usab ang gisulti sa kasulatan mahitungod sa pagka mamuyboy o mamalikas og dali masuko. Atong unahog basa ang pahayag sa Malakyas 3, 8 ngadto sa 10. Malakyas 3, 8 ngadto sa 10 nagkanayon. Magapangawat ba diay ang tao sa Elohim? Magapangawat ba diay ang tao sa Elohim? Bisan pa ni ana, kamo nangawat kanako. Apan kamo na nag-ingon, unsaon namo pagpangawat kanimo? Sa mga ikapulo ug sa mga halad. Kamo gipanghimaraot, kay ako inyong gikawatan, nagaingon si Yahweh, bisan kining tibuok nga nasod. Dad-a ninyo ang tanan nga ikapulo. Dad-a ninyo ang tanan nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan, aron adunay kalanon diha sa akong balay. O pinaagi niini, sulayi ako ninyo karon. Nagaingon si Yahweh sa mga panon, kung dili ba buksan ko alang kaninyo ang mga tambuanan sa langit, o buubuan ko kamo sa panalangin,
sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Higala kay igsuonan klaro kayo sa Malakias 3:8 ngadto sa 10 nga ang dili magauli sa tibuok ikapulo gihinganlan ni Amahang Yahweh nga nangawat gikan niya ni Amahang Yahweh. Sa ato pa ang mga tao nga magmakuli paghatag sa ilang ikapulo, sorry to tell you, ang tinanawan sa langitong Amahan nangawat mo gikan ni Amahang Yahweh. Kay ang mga ikapulo og mga halad dili kana atoa. Ang mga ikapulo og mga halad iya ni Amahang Yahweh, iya ni Yeshua nga dapat atong iuli og ibalik aron adunay magamit sa buluhaton ni Amahang Yahweh. Atog gyud ang sabton. Matod sa Malakias 3:8 ngadto sa 10, dili mahimo nga ang tao walay tulubagon kung ang ikapulo dili niya iuli. Kay matod sa mga bersikulo nga atong gibasa, ang tibuok ikapulo kinahanglan atong iuli ngadto sa tipiganan sa balay ni Yahweh. Kay ang tibuok ikapulo ug mga halad iya ni Amahang Yahweh. Kung dili ta maghatag sa ikapulo igsuon o kulang ang atong giuli nga ikapulo, kawatan ta sumala sa Malakias 3:8 ngadto sa 10. Ang kawatan ba maluwas? Ang kawatan ba maluwas? Dayag nga dili. Apan kung muundang sa pangawat, mahimo nga maluwas siya. Busa di ta kahukom sa tao. Apan ang atong gidiscuss dinhi ang ikapulo ato gyud nang iuli, ang tibuok ikapulo atong iuli, apil ang mga halad kay kana iya ni Amahang Yahweh. Now adto kita sa punto ang pagkasabaan o bagulbulan, ang pagkakusog mamuyboy o mamalikas o masuko. Unsa may pasidaan sa kasulatan mahitungod niini. Una natong basahon agi og tubag. Mateo 12:36 ngadto 37 nagaingon dinhi. Si Yeshua mismo ang nagsulti. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang mga tao maghahatag unya og husay sa tanang pulong nga walay pulos nga ilang gilitok. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang mga tao maghahatag unya og husay sa tanang mga pulong nga walay pulos nga ilang gilitok. Kay pinaagi sa imong mga pulong pagka matarongon ikaw, o pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Klaro kay igsoon o kay galaan, magbantay ta sa atong mga pulong. Kay inig-abot sa adlaw sa paghukom, kita maghahatag og husay ngadto ni Yeshua kun ngano nga atong mga pulong puno sa mga walay hinungdan, nga mga pulong puno sa mga walay pulos, nga mga pagpamuyboy, mga pagpamalikas, mga pagpanghimaraot. Higalag igsoon di mahimo nga mosulod tas gingharian ni Amahang Yahweh nga kusog ta mamalikas, kusog ta mamuyboy, kusog ta magbagotbot. Dili ta kasulod sa gingharian ni Amahang Yahweh kun ningon ana ta. Lain nga tong pasahon, Proverbio 27:15. Proverbio 27:15 nagaingon, ang kanunay nga pagtulo sa ulan sa adlaw sa ting-ulan ug ang usa ka makig-awayon nga babay managsama. Managsama day kuno igsuon ang sabaan nga babay ug ang tulo sa ulan panahon sa ting-ulan. Nga sato pa aliwaros, makasamok, makagubot sa huna-huna. Usa ka mo tanan nga nagpatalinghog karon kun naa ninyo ning maong kaluyahon nga tagaw-tawan. Matud pa sa akong mga lolo sa una, ang babayeng tagaw-tawan murag manok nga nagsigig putak, aliwaros paminaon. Lain nga punto, unda nga gyud ang pagkasabaan o pagkatagaw-tawan. Unda nga na kay walay tao nga mariporma pinaagi sa imong pagsigig kondenar. Walay tao nga mabagong kinabuhi pinaagi sa imong pagsigig kondenar sa iyaha, unya murag ikaw ray husto o ikaw ray tarong. Hinumdumi kitang tanan dunay mga apan sa kinabuhi. O kitang tanan dapat moduol ni Yeshua o maminaw ni Yeshua. Atong paningkamutan, paglaksi, pagwakli, ang tanang kaluyahon nga nagagapos ka nato, pinaagi sa tabang, o sa gahom, sa Ruach HaKodesh o Espiritu Santo,
nga ihatag ni Yeshua nganhi kanatong nagasunod kaniya. Laing bersikulo nga atong basahon, Proverbio 29:20. Proverbio 29:20 nagaingon, nakakita ba ikaw sa tao nga madali-dalion sa iyang mga pulong? Aduna pay paglaom sa usa ka buang kay kaniya. Grabe igsoon ang pahayag ni Haring Solomon sa mga tao nga dali-dalion sa ilang mga pulong. Sa ato pa sa mga sabaan, sa mga kwintador, sa mga kusog mamalikas, kusog masuko, kusog mamuyboy, alang kining bersikulo ha kaninyo. Proverbio 29:20 atong sublion nagaingon, nakakita ba ikaw sa tao nga madali-dalion sa iyang mga pulong? Aduna pay paglaom sa usa ka buang kay kaniya. Nga sa ato pa, maayo pa di ang buang nga tao kaysa tao nga sabaan, aliwaros, kusog mamalikas, kusog masuko, ug dali masuko. Lain nga atong basang bersikulo, 1 Corinto 15:33. 1 Corinto 15:33 nagaingon dinhi, ayaw kamo palimbong, ang daotang mga pulong makadaot sa maayong pamatasan. Ayaw kamo palimbong, ang daotang mga pulong makadaot sa maayong pamatasan. Mga higala kay igsuonan, dili na lang tamang rason nga doon natay gibasihan sa atong pagkatagaw-tawan o pagkasabaan o pagkadali masuko. Atong hinumduman, nga kitang tanan angay kasuk-an ni Mahang Yahweh, angay kasuk-an ni Yeshua, kay kita'y gaangin sa kamatayon ni Yeshua dito sa Kalbaryo. Apan wana himuan ni Mahang Yahweh, wana himo ni Yeshua, hinunua ilat ang gihigugma o gitabangan nga makasulod sa gingharian nga ipatindog ni Yeshua inigbalik niya. Busa dili ta palimbong nga moingon lang ta do naman ko'y rason nga angay ko magpagutpot, do naman ko'y rason nga angay ko masuko. Tinuod na kay rason apan mas dako ang rason nga angay ka magmakalmahon. Mas dako ang rason nga angay ka magmalumo. Mas dako ang rason nga angay ta magpailob. Dunay rason sa pagbagutbot apan mas dako ug mas bukat ang rason nga angay ta makalmahon. Kay ang kalma nga tao maka-attract sa ubang tao. Apan ang masuk-anon nga tao makapalayas sa ubang mga tao. Busa higala kay igsuonan sa pangutana, maluwas ba ang istrikto mag-ikapulo apan sabaan? Higala kay igsuonan, ang maghuhukom ra nga si Yeshua, ang muhimo sa paghukom maluwas ba siya o dili? Atong giladlad dinhi nga ang paghatag og ikapulog mga halad tulumanon gyud na sa mga nagasunod ni Yeshua. Kang ikapulog mga halad iya ni Mahang Yahweh, dili ato. Kung mo gamit ana alang sa personal natong mga panggasto, ang gihingalan sa maong tao nga mogamit sa ikapulo alang sa personal nga mga katuyuan, niingon ang Malakias 3:8-10, kawatan ang maong tao. Unya ang mga sabaan sad, ang mga bagulbulan, ang dali masuko, ang kusog mamalikas, kusog mamuyboy, unda nga ang maong mga kaluyahon. Unda nga ang pagkadali masuko, unda nga ang pagkabuy-buyan o kusog mamalikas, unya patabang ni Mahang Yahweh o ni Yeshua nga mapugnan og mawa ang maong pagkadali masuko, pagkakusog mamalikas o pagkakusog mamuyboy. Ari kita sa ikaduhang pangutana. Ang pangutana nagkanayon, kinsa ang inyong founder? Ang Iglesia ni Cristo, ang ilang founder si Felix Manalo. Ang Sabadista, ang ilang founder si Ellen Goldwhite. Ang mga Mormons, ang ilang founder si Joseph Smith. Ang inyong grupo, kinsa may founder? Higala kay sunan ang founder sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, si Yeshua Messiah, nga anak ni Mahang Yahweh. Ang tanan namong mga pagtulunan gikan ni Yeshua. Busa si Yeshua ang founder sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach. Gani pa sa atong congregation name, Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, ato yung gi-emphasize diha ang ngalan ni Yeshua HaMashiach kay siya ang founder sa maong congregation nga atong gipasakupan. Yakanan 10:27 nagaingon. Yakanan or Juan 10:27 nagaingon, ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog. Ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako.
Imong nadungog hingalay igsoon ang gisunod sa taga Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach si Yeshua mismo. Mao na nga kon aduna kami pagtulunan o doktrina nga among nakita nga sukwahi sa gitudlo ni Yeshua, amo nang isalikway. Dili kami beholden ni bisan kinsang tao. Ang problema manggod sa umang grupo, ang ilang founder ang nag-organize sa ilang grupo. Busa kung unsay gitudlo sa ilang so-called founder, bisan kung kinisukwahi sa gitudlo sa kasulatan, ang ilang gisunod ang founder o ang iyang pagtulunan nga sukwahi sa gitudlo sa kasulatan. Sa ato pa, ilang gihimo nga gipalabaw nila. Gipalabaw nila ang ilang so-called founder kaysa manluluwas. Sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach, the Council of Elders agree nga si Yeshua gyoy among pagasundon. Dili si bisan kinsang elder, dili si bisan kinsang ministro, dili si bisan kinsa nga tao. Ngano man, nga ingon anak man ang prinsipyo o baruganan sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach. Ang tubag hikalag kay suunan aniya sa Jeremias 17:5. Jeremias 17:5 nagaingon, mao kini ang giingon ni Yahweh, tinunglo ang tao nga nagasalig sa tao. Tinunglo ang tao nga nagasalig sa tao, og nagahimo sa unod nga maoy iyang bukton, og kansang kasing-kasing mibiya ni Yahweh. Tinunglo higalag igsuon ang tao nga nagsalig sa tao. Busa kon ang imong founder nga imong gisunod, tao lamang, matod sa Jeremias 17:5, tinunglo ang maong nagasunod lamang sa tao. Ngano man, tungod kay kung ang imong gisunod tao, bisan kung ang iyang teaching o iyang pagtulunan o iyang doktrina, sukwahi sa mga doktrina nga imo nang nahibaw-an nga mo'y husto, imo namang palabunon. Imo namang palabunon o palabihon ang pagsunod sa mga pagtulunan sa imong founder or leader kaysa pagsunod sa mga pagtulunan ni Yeshua. Busa klaro igsoon, ang gibarugan sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach, ang among founder mao si Yeshua HaMashiach or Yeshua Messiah. Kay siya ang among gisunod o ang tanan nga mga doktrina o pagtulunan sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach amo yung gipaningkamutan nga maoy gitudlo o gisunod usab ni Yeshua. Ang ubang grupo, labaw nilang gitahod ang gitudlo silang leader or founder, bisan kon kini sukwahi sa mga pagtulon ag doktrina nga ilang nahibaw-an nga mao'y husto o insakto. Ngano man higalag igsoon nga kawang man o tinunglo man ang tao nga nagasalig sa tao. Ang tubag simple, kung siyang imong gisaligan, siyang imong gisunod, labaw pa kaysa manluluwas nga si Yeshua. Kung siyang imong gisunod, siyang imong gisaligan, ang iyang mga pagtulunan nga sayop, imong dawaton, nga wala na'y pagsusi, wala na'y investigation, nga objective investigation, kung maobagyod ka na ang gitudlo sa kasulatan o Biblia. Si Yeshua, basin mo ingon ang uban, si Yeshua tao man sab. Higalagigso ng baruganan sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach, si Yeshua tao og Elohim. Elohim usab si Yeshua, dili tao lamang. Atong basahon ang mosunod nga mga bersikulo nga nagmatuod nga si Yeshua Elohim usab. Titos 2:13. Titos 2:13 nagkanayon nga kita magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Yeshua HaMashiach nga atong dakong Elohim ug manluluwas. Si Yeshua HaMashiach dakong Elohim sumala sa Titos 2:13. Yakanan 20 versikulo 28. Yakanan or Juan 20 versikulo 28 og si Tomas niingon kaniya ni Yeshua, agalon ko og Elohim ko. Agalon ko og Elohim ko. Klaro kayo nga si Yeshua Elohim. Ang uban mo ingon nga si Tomas kuno nakurat ini. Wa gyud kay mabasa diha nga nakurat. Imo na lang nang idugang kay imong gisunod ang imo man kong founder nga nagtudlo og sukwahi sa gitudlo sa kasulatan. Mo na ang founder kani imong sundon, founder nga tao, siya imong idol, siya imong gisunod. Sukwahi ang iyang gisunod, imong gihapong sundon kay siya na may imong gipalabaw kaysa manluluwas. Sa maaning Yakanan 20 versikulo 28, moingon ang uban si Tomas kuno nakurat, haba ko'y pulong diha nga nakurat.
Istorya lang na sa nagsunod sa founder nga tao nga dili si Yeshua Misaya. Hebrohanon 1:8. Hebrohanon 1:8 nagaingon usab, apan mahitungod sa anak, siya nagaingon. Sa ato pa ang amahan nagaingon, ang imong trono o Elohim, ang imong trono o Elohim hangtod sa kahangturan, ug ang imong mataro nga sitro mao ang sitro sa imong gingharian. Higalag igsoon ang Hebrohanon 1:8, ang Yakanan or Juan 20 versikulo 28 og Titos 2:13. Pulos nagmatuod sa pagpamatuod nga dili malalis og dili matuis nga si Yeshua HaMashiach Elohim usab og Elohim gayon. Ari kita sa ikatulo nga pangutana. Ang pangutana nagkanayon, Brad, dili daw kinahanglan magsampit og mudawata sa ngalan nga Yahweh. Kay matud pa sa Exodo 6:3, wala si Abraham, wala si Isaac, o wala si Jacob makaila sa ngalan nga Yahweh. Pero naluwas man sila. Unsay inyong tubag niini? Brad, dili daw kinahanglan magsampit og mudawata sa ngalan nga Yahweh. Kay matud pa sa Exodo 6:3, wala man si Abraham, si Isaac, o si Jacob makaila sa ngalan ni Yahweh. Pero naluwas man sila. Unsay inyong tubag niini? Higala kay igsuonan, kung dili nimo tun-an sa hugot ang kasulatan, makakaplag kag mga rason nganong di ka motuo sa gitudlo sa kasulatan. Pananglitan, dunay daghang tao diha nga daghang asawa. Unya ngano manggatudlo man mo nga usaray asawa. Si Jacob 4 asawa. Si Solomon 700 ang asawa, 300 ang kabit. Si David, Haring David, daghang asawa. Si Gideon daghang asawa. Ngano man nga di man mo magtudlo nga pwede daghang asawa kay usarag yon. Ang tubag kay gihimo nimo ang halalom nga pagsusi og pagtino sa lintunganay nga pagtulunan sa kasulatan mahitungod sa pagpangasawa o pagminyo. Busa ato usab kanang i-apply sa pangutana karon nga ang Exodo 6:3 wa kuno mailhi ni Abraham si amahang Yahweh sa ngalan nga Yahweh. Ingon man usab si Isaac o si Jacob, wala kuno makaila sa makagagahom sa ngalan nga Yahweh. Higalag igsuon ato karong ipahayag kaninyo ang mga proyba nga si Abraham, si Isaac o si Jacob nakaila, gani pa nagatawag og nangaliya sila sa ngalan ni Yahweh. Atong basahon, ilista kining mga bersikulo. Genesis 12:8. Genesis 12:8 nagaingon, og mibalhin siya, meaning si Abraham, nga niining higayuna gitawag pa sa ngalan nga Abram. Og mibalhin si Abraham or Abram gikan dito ngadto sa usa ka bukid sa silangan sa Betel. Og gibangon niya ang iyang balong-balong. Nga diha ang Betel sa kasadpan og ang Hay sa silangan. Og nagtukod siya dito og halaran alang kang Yahweh. Og nangaliya si Abraham sa ngalan ni Yahweh. Higalag igsoon, Genesis or Bereshit 12 versikulo 8, klaro nga naghalad si Abraham alang kang Yahweh og nangaliya sa ngalan ni Yahweh. Nga sa ato pa, si Abraham nakaila sa amahan pinaagi sa ngalan nga Yahweh. Laing bersikulo, Genesis 21:33 or Bereshit 21:33 nagaingon, og nagtanom si Abraham og usa ka kahoy nga sambag sa Beersheba, og didto nagsampit siya sa ngalan ni Yahweh Elohim nga walay katapusan. Dito nagsampit si Abraham sa ngalan ni Yahweh Elohim nga walay katapusan. Sumala sa Genesis 21:33. Klaro nga si Abraham nakaila sa ngalan nga Yahweh. Laing mga bersikulo nga atong basahon, Genesis 22:14. Genesis 22:14 o Bereshit 22:14 nagaingon, o gihinganlan ni Abraham kadtong dapita nga Yahweh Yere. O gihinganlan ni Abraham kadtong dapita nga Yahweh Yere, nga maoy ngalan hangtod karon. Sa bukid ni Yahweh giandam kini. Klaro igsoon.
Tulo ka mga bersikulo. Si Abraham na matud-an nato nga nakaila og nagsampit sa ngalan ni Yahweh. Ari kita sa laing bersikulo Genesis 26:25 or Bereshit 26:25 nagkanayon. Og si Isaac mipatindog didto og usa ka halaran og nangaliya siya sa ngalan ni Yahweh. Og si Isaac mipatindog didto og usa ka halaran og nangaliya siya sa ngalan ni Yahweh. Og gipatindog niya didto ang iyang balong-balong ug ang mga binatunan ni Isaac nagkalot og atabay. Genesis or Bereshit 26:25 si Isaac nangaliya sa ngalan ni Yahweh. Nga sa ato pa si Isaac nakaila sa ngalan nga Yahweh. Ari kita sa Genesis 28:16 ngadto sa 20. Genesis 28:16 ngadto sa 20. Nagaingon dinhi. Og nahigmata si Jacob gikan sa iyang pagkatulog. Og nahigmata si Jacob gikan sa iyang pagkatulog og miingon, sa pagkamatuod si Yahweh ani ining dapita og ako wala mahibalo sa pagkaagi nga makabalik ako sa pakigdait sa balay sa akong amahan og si Yahweh mahimo nga akong Elohim. Klaro kay igsoon nga si Jacob nakaila sa ngalan nga Yahweh nga mo'y ngalan sa labong makagagahom. Sa ato pa atong naprobar nga nakaila si Abraham sa ngalan ni Yahweh. Atong naprobar nga nakaila si Isaac sa ngalan ni Yahweh. Atong naprobar nga nakaila si Jacob sa ngalan ni Yahweh. Ang tulo ka mga patriarkas, Abraham, Isaac, ug Jacob, pulos nakaila og nagasampit sa ngalan nga Yahweh. Karon unsa may atong sulbad sa Exodo 6:3. Ang Exodo 6:3 nagaingon, og ako mipakita kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, ingon nga Elohim nga makagagahom sa nga tanan. Apan sa akong ngalan nga Yahweh, ako wala nila hiilhi. Higalag igsuon ang sulbad, simple ra kaayo. Sa inyong mga kasulatan o mga Biblia, ang punctuation mark nga gigamit period. Apan sa mga kasulatan nga sacred name scriptures, sama sa Hallelujah scriptures, sama sa Hebraic Roots Bible, sama sa The Scriptures, sama sa Holy Name Bible, ang Exodo 6:3 question mark kana igsuon. Meaning, usa kini ka rhetorical question. Unsa may ipasabot anang rhetorical question? Higalag igsuon. Unsay ipasabot sa rhetorical question? Ang rhetorical question nagpasabot nga ang tubag ang opposite sa question. Mo na ipasabot sa rhetorical question. Ang tubag ang opposite sa question. Sama pananglitan. Amigo mo, suod mo, unya mo ingon ka, wa di kakailan ako. That's a rhetorical question nga nagpasabot nakaila siya nimo. O ka mo ingon ka, wa di kakatuod sa among balay. Ang ipasabot ana nakatuod. Kanunay mo nag-uban, kanunay mo nagkuyog. Unya mo ingon siya ron, di ko mo adto sa inyo bay kay wa ko katultol. Moingon ka, wa di ka katuod. Ipasabot ana, nakatultol, nakatuod. That is rhetorical question. Sa ato pahigala kay sunan, sulbad ang punto, sulbad ang pangutana. Pero sa mga taong walay gugmas kamatuoran, di sila moangay masulbad ang mga pangutana. Ila nang katungod nga magpabilin sa kalibog kay kung sila way gugmas kamatuoran, ang kamatuoran dili mamugos nila. Ari kita sa pagpaminaw sa internet.
salamat sa mga nindot nga awit. Higala kay sunan sama sa naandan atong itanya kaninyo kining tutulo ka mga libre nga basahon. Ang luha ning maong mga basahon, primero, silyo sa buhi nga Elohim. Silyo sa buhi nga Elohim. Ikaduha, ang mga fiesta sa Leviticus 23 anaa gihapon sa bagong tugon. Ang mga fiesta sa Leviticus 23 anaa gihapon sa bagong tugon. Ikatulo, ang atong tubag sa mga Muslim. Ang atong tubag sa mga Muslim. Atong sublion ang uluhan sa mga libre nga basahon mao kining mga mosunod. Una, silyo sa buhi nga Elohim. Ikaduha, ang mga fiesta sa Leviticus 23 anaa gihapon sa bagong tugon. Ikatulo, ang atong tubag sa mga Muslim. Kung kamo buot makaangkon niining maong libre nga mga basahon, palihog lang pag-text sa inyong email ad. Email ad. Kung wala ka mo email ad, i-text ang inyong kompleto nga pangalan o kompleto nga address. Palihog lang, kompleto nga pangalan o kompleto nga address. Apan kung doon na mo email ad, maayo ang email ad kay dali nato mapadala. Ato kita karon sa atong mensahe higala kay igsuonan. Ato karong ipadayon higala kay igsuonan ang pagtubag sa mga isyu o mga argumento sa mga supak sa ngalan ni Mahang Yahweh. Sa miaging Domingo atong gitapos ang atong mensahe, pinaagi sa pagtubag sa usa ka rason sa mga supak sa ngalan ni Yahweh nga nagaingon sila ang importante kuno unsay naas kasing-kasing. Dili kuno importante ang ngalan ni Mahang Yahweh. Ang importante kuno mao nga kita nagtuman sa kabubuton sa langitong Amahan. Higala kay igsuonan na ilang rason murag insakto, pero kung imo tan-awon arang kuwa nga. Kulang kaayo. Nga naman, una lugar, kabubuton ba dahil sa langitong Amahan nga daghan siyang ngalan? Dili. Daghang klase sa mga tao, maayo mo argue kung bahin na sa ubang mga butang. Apan kung ngalan ni Mahang Yahweh, kung ngalan na ni Mahang Yahweh, ang ilang rason, di gyud ligon. Ang importante kuno ang pagbuhat sa kabubuton ni Mahang Yahweh. Nga siya sincero sa pagbuhat sa kabubuton ni Mahang Yahweh. Higala kay igsuonan atong sabton. Kabubuton ni Mahang Yahweh nga iyang ngalan atong panggaon, atong dawaton o katong iwali. Kabubuton ni Mahang Yahweh nga iyang ngalan mao kanang ngalan nga Yahweh, dili ang Jehovah, dili ang Lord, dili ang God. Kung nagpabilin ka sa Lord, God, Ginoo, Dios, Jehovah, Allah, Krishna, higala igsuon wa ka nagbuhat sa kabubuton ni Mahang Yahweh nga mao ang pagdawat sa iyang personal ug makalilisang nga ngalan. Unsa may gisulti ni Yeshua diha sa Yakanan 4:23. Or Juan 4:23 nagaingon diha, Yahweh is a spirit, they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Kita kuno nga magasimba sa langitong Amahan, kinahanglang magasimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Ang pagsimba diha sa espiritu nagkahulugan sincero nga pagsimba. Sincero nga paningkamot pagbuhat sa kabubuton ni Mahang Yahweh. Apan dunay ikaduha nga elemento ang maong pagsimba. Kinahanglan nga ang atong kasinsiro atong dugangan sa kamatuoran. Higala kay igsuonan. Amang Sabbath keepers, mga Sabadista, mga Seventh-day Baptist, mga miyembro sa Philadelphia Church of God. Gatuo pa dahil mo nga ang mga taga-Domingo or nagsimba atol sa adlong Domingo, gatuo ba dahil mo nga dili sila sincero? Sincero sila. Apan nga nung di man gyud mo mudawat ngang ilang pagsimba atol sa adlong Domingo insakto. Nga naman, nga sincero man sila nga nagasimba sa labaw makagagahom atol sa adlong Domingo. Ang inyong tubag, dili gyud insakto ang adlong Domingo mo'y gamiton pagsimba sa langitong Amahan, kay ang langitong Amahan ang iyang adlaw nga ato siyang simbahon, maong adlaw ipapahulay nga Sabado. Nga sa ato pa, di mo modawat sa rason sa taga-Domingo nga sincero silang nagbantay sa adlong Domingo. Moingon mo kulang ang inyong kasinsero, puni sa kamatuoran nga mao ang adlaw ipapahulay nga Sabado. Sa mao nga pagkaagi, daghan karon mga Sabbath keepers nga sincero nga nagtawag.
sa makagagahom pinagi sa ngalan nga Jehovah o sa Lord God, Ginoong Dios. Apan di gyud na mahinabo nga mainsakto ang inyong Jehovah, Lord God, Ginoong Dios bisan og sinsiro mo. Di gyud na mahimong husto, di gyud na mahimong mainsakto tungod kay sayop man na. Ato yung sabton mga kaigsoonang nagpatalinghog. Ang kasinsiro di makahimong insakto sa sayop. Ang pagkasinsiro dili makahimong kamatuoran sa bakak. Okay? Ang pagkasinsiro dili makahimong insakto sa sayop. Ang pagkasinsiro dili makahimong insakto sa bakak. Kinahanglan nga ang atong pagkasinsiro dungagan sa kamatuoran aron kita mahimo nga sinsiro diha sa kamatuoran. Atong dungagan ang atong kasinsiro sa kamatuoran aron ang atong kasinsiro mahimong kasinsiro diha sa kamatuoran. Mao kana ang panawagan sa Yakanan or Juan 4:23. Ari kita sa laing rason sa mga supak sa ngalan ni Mahang Yahweh. Moingon sila, ang Yod Hiwawhe dili mabasa, dili malitok. Dili kuno mabasa, dili malitok. Pero sa nagamit pa silang Jehovah, nalitok nila nga Jehovah. Sa nagamit pa silang Lord God, nalitok nila nga Lord God. Pag arin na sa ngalan ni Mahang Yahweh, nakalit na nga di malitok. Higalag igsoon, makapahibulong. Sa nagamit pa mong Jehovah, malitok. Sa niingon na ta nga ang Yahweh mo'y husto nga ngalan, di na malitok. Bisan pa nga ang mga Seventh-day Adventist scholars nga si Raymond Cottrell o si Dan Neufeld nagmatuod gayud sa ngalan ni Mahang Yahweh nga mo'y husto og personal nga ngalan sa labaw makagagahom. Bisan pa nga ang mga leksyon sa eskwela sa Batika. Bisan pang sinulat ni Socrates Fernandez ang naila nga Catholic Faith Defender. Bisan pa ang Kingdom Interlinear Bible sa mga Jehovah's Witnesses, nagmatuod na nga ang Yahweh more correct. Nga ang Yahweh mo'y personal o husto nga ngalan sa langitong amahan. Nga ang Yahweh mo'y paglitok sa Tetragrammaton, daghan gihapong muhatag og rason nga di kuno mabasa, di malitok. Kay wala kuno'y vowels. Pulos ra kuno consonant. Higalag igsoon, ang Hebrew language walay vowel letters. Walay vowel letters. Nganong nabasa man ang tibuok Biblia, nga wa may vowel letters ang Hebrew language. Wala maglalis ang tanang mga katawas kalibutan. Tanan na kahiusa nga ang kasulatan gisulat labi ng daang tugon, gisulat original sa Hebrehanon. Sa Hebrehanon walay vowel letters. Nganong nabasa man ang daang tugon. Nga wa may vowel letters ang Hebrehanon, nga diin diha original gisulat ang daang tugon. Ang bagong tugon original sa gisulat sa Hebrehanon ug Aramaic. Bisan ang uban mulalis nga Griego kuno'y original. Di man gyud Griego, kay way apostol nga Griego. Ang manluluwas di sad Griego. Ang mga hitabo dito na hinabo sa Israel dili diha sa Europe. Busa higal kay suunan, ang ilang pagsulti nga dili mabasa, mao nay sulti nga di gyud kasaligan. Gabok ug huyang. Kay kundi pa mabasa kay pulos konsonant, nganong nabasa man ang Biblia? Nganong nabasa man ang ngalan ni Abraham, ni David, ni Isaac, ni Jeremiah, ni Isaiah, nga kanang tanang maong mga ngalan, gisulat man na pulos usab konsonant, nga walay vowel. Kaya sa Hebrew language, walay vowel letters. Pulos consonant letters. Nganong nabasa man ang ilang mga ngalan ni Abraham? Nganong nabasa man ang mga ngalan nila ni David, ni Isaiah, ni Samuel, ni Gideon, ni Solomon, ni Abraham. Unya ka nang maong mga ngalan nga atong gi-example, dili kani kana ang ngalan sa kaluwasan nga gikan sa langit. Dili kana ang ngalan sa atong amahang langiton. Nabasa kani ang ilang mga ngalan nga dili na importante alang sa kaluwasan. Ang ngalan pa ni Mahang Yahweh nga importante kayo para sa kaluwasan. Higala kay sunan, atong i-declare din nga ang ngalan sa langitong amahan mabasa og malitok. O ang tetragrammaton nga Yud-Hi-Waw-He, litukon o basahon nga Yahweh. Gipamatud-an na sa mga scholars sa Seventh-day Adventist. Gipamatud-an sa sikat o ilado nga Catholic Faith Defender nga si Socrates Fernandez. Gipamatud-an sa mga imprintang Biblia sa Catholic Church. Gipamatud-an sa mga Biblia sa preface o sa introduction sa mga Bibles nga gipublish sa mga saksi ni Jehovah. Busa, dili tinuod nga dili mabasa, dili tinuod nga dili malitok. Atong kutloon ang saysay sa Encyclopedia Judaica.
Nagaingon din ang Encyclopedia Judaica. The true pronunciation of the name YHWH was never lost. The true pronunciation of the name YHWH was never lost. Ang tinuod nga paglitok sa ngalan nga YHWH wala gayod na wala. Several early Greek writers of the Christian Church testified that the name was pronounced Yahweh. Daghan nga mga Grigong magsusulat sa sayo nga kasaysayan sa Christian Church nagmatuod nga ang ngalan litukon nga Yahweh. Kana pahayag sa kasaligan kayo nga Encyclopedia Judaica. Lain nga pahayag, Encyclopedia Britannica. Encyclopedia Britannica aniya usab ning maong pahayag. Early Christian writers such as Clement Alexandria in the 2nd century had used the form Yahweh. Thus, this pronunciation of the Tetragrammaton Yud-Hi-Waw-He was never really lost. Daghan nga mga sayong magsusulat sa Kristyanismo, sama ni Clement Alexandria sa ikaduhang siglo, nagagamit sa porma nga Yahweh. Busa, ang paglitok sa Tetragrammaton Yud-Hi-Waw-He was never really lost. Wala gayud mahanaw. Nagaingon usab dinhi sa Catholic Encyclopedia. The saying of God, I am who I am, is surely connected with His name that is written in the Hebrew consonantal text as Yud-Hi-Waw-He, the original pronunciation of which is well attested as Yahweh. Volume 5, page 743. Atong usbog basa, The Catholic Encyclopedia, Volume 5, page 743, nagaingon. The saying of God, I am who I am, is surely connected with His name that is written in the Hebrew consonantal text as YHWH, the original pronunciation of which is well attested as Yahweh. Atong binisayon ang pahayag sa Catholic Encyclopedia. Ang sulti sa makagagahom nga ako mao ako, kini kayo na konektar sa iyang ngalan nga gisulat diha sa Hebrehanon nga pinulungan pinaagi sa mga consonant nga litra Yod-Hi-Waw-He. Ang iyang orihinal nga paglitok niini gipamatud-an nga Yahweh. Busa higala kay suunan ang rason nga dili malitok, dili mabasa, nalimtan unsaon pagbasa ang Yod-Hi-Waw-He, dili kana madawat nga rason. Gabok og huyang ang maong rason apan kana gigamit sa mga walay gugma sa ngalan sa langitong Amahan. Ari kita sa lain nilang mga rason higala kay igsoon. Ningon sila, ako Bisaya, busa akong gamiton Ginoo og Dios. Ang mga Tagalog moingon Dios og Panginoon. Ang mga English nga mga tao magagamit sa Lord o God. Atong usbon ang ilang rason moingon sila dili ko nang Yahweh. Kay ako Bisaya, akong gamiton Ginoo og Dios. Ang mga Tagalog mo gamit Dios og Panginoon. Ang mga English-speaking people sa kalibutan, mga Amerikano, magamit sa katumbas nga Lord o God. Higalag igsoon atong sabton nga ang Lord, Ginoo, Dios, kani sila mga titulo lamang. Oo, ang Panginoon, Dios, Ginoo, Lord o God, mga titulo lamang. Dili kini personal name. Apan ang ngalan nga Yahweh, personal name. Busa dili mahimo nga ang personal name pulihan sa titulo. Ang ngalan sa itong presidente, Benigno Aquino. Ang angga Pinoy. Unya imo din ang pulihas yang title nga president. Ang president titulo, apan dili mo personal name sa atong presidente. Ang president dili mahimo ipuli sa personal name sa atong presidente. Mao raw sab sa gobernador sa imong probinsya. Doon na siya personal name, unya ang iyang title governor. Ang governor dili personal name. Sama ni ana ang Lord, ang God, ang Ginoo, ang Dios, ang Panginoon,
mga titulo lamang kini sila. Dili kini sila personal nga ngalan, mga titles lamang. Apan ang ngalan nga Yahweh, personal name sa atong langitong Amahan. Laing punto, ang mga ngalan dili pwede hubaron. Proper names, dili pwede hubaron. Hinunua atong i-transliterate. Unsa may ipasabot aning hubaron? Ang ngalan nga Gloria, gapasabot ka na himaya. Sa in English, glory. Apan kung ang imong ngalan Gloria, kung moadto ka sa Amerika, di gyud ka mahimong glory. Gloria gihapon ka. Gloria gihapon ka. Ngano man, di man mahimo hubaron ang personal name. Ang hubad sa imong ngalan, dili ka na nimo ngalan. Kung ang imong ngalan Gloria, ang iyang kahulugan ana, himaya. Ang himaya, kahulugan sa Gloria. Apan ang himaya, dili nimong ngalan. Ang imong ngalan, Gloria. Unsa pa higalang igsoon? Ang transliteration, mao ka na ang pagsulat sa usa ka ngalan ginamit ang atong alphabet. Pananglitan, ang presidente sa Russia, Vladimir Putin. Vladimir Putin. Gisuwat ka na din sa ato, gigamit ang atong alphabet. Apan dito sa Russia, lain ang ilang alphabet nga gigamit pagsulat sa ngalan ni Vladimir Putin. Bisan tuod ang ilang alphabet dito nga Russian alphabet, lahi sa atong alphabet din sa Pilipinas. Ang mga Russians nga nagagamit sa Russian alphabet, inigbasa nila sa ngalan ni Vladimir Putin, ila kining gilitok nga Vladimir Putin gihapon. Dinhi sa atoa, gigamit ang atong kaugalingong alphabet, inigbasa nato sa ngalan ni Vladimir Putin gihapon. Kinsa may pangulo sa Japan? Ang pangulo sa Japan, Shinzo Abe. Dunay kaugalingong alphabet ang mga Japanese. Isulat nila ang ngalan sa ilang prime minister sa Japan, ginamit ang alphabet sa Japan. Inigbasa sa mga Japanese, Shinzo Abe. Pero din sa Pilipinas, dili ta mo gamit sa alphabet sa Japan, kaya di ta ka maulisod ka ng ilang mga litra. Atong gamiton ang atong kaugalingong alphabet. Gisulat nato ang ngalan sa primero ministro sa Japan, inigbasa nato sa mga ngalan, Shinzo Abe gihapon. Mao na transliteration. Transliteration. Gidala sa atong pinulungan, unsaon paglitok ang maong ngalan, apan ginamit na ang atong alphabet. Mao kana ang ngalan ni Yahweh. Sa Hebro, Yud-He-Waw-He. Gilitok nila nga Yahweh. Ang ilang alphabet, gigamit nila Yud-He-Waw-He. Dinhi sa ato, atong gisulat sa atong pinulungan, Y-A-H-W-E-H. Ang uban, Y-H-W-H. Apan kung ang transliteration atong i-apply, ato ginang suplayan sa Y-A-H-W-E-H. That is transliteration. Pariha nga paglitok, apan ginamit ang atong kaugalingong alphabet nga lahi sa alphabet sa ubang nasod. Ang mga ngalan nga John, Juan ug Juan, maora ba kuno? Nganong nagamit man, nganong nahimo man? Ang Peter, ang Pedro ug ang Pet. Nganong nahimo man nga lahi man kuno? Higalag igsoon. Kanang Peter ug Pedro, di ra ba gyud na lahi? Variations na sila sa the same name. Variations of the same name. Pero dili na another name. Dili na another name. Mao na nga, kung narita sa ngalan ni Mahang Yahweh, daghag pasikot-sikot ang mga supak sa ngalan ni Mahang Yahweh. Kung narita sa ngalan ni Yeshua, daghan ang pasikot-sikot kung ngalan ni Yeshua ang hisgutan. Apan sa ngalan sa mga pangulo sa mga nasod sa kalibutan, labihan dali asabton. Higala, there is something wrong. The spirit of Satan mao'y nag-ali nga ang tao taman sa mahimo, dili niya tugutan nga mudawat sa ngalan ni Mahang Yahweh o ni Yeshua. Kay sa pagdawat nato sa ngalan ni Mahang Yahweh ni Yeshua, nagkaduol kitag samot igsuon sa gingharian ni Mahang Yahweh, nagkaduol kita sa kinabuhing dayon. Atong sirhan kining mong pagtuon pinagi sa usa ka pag-ampo. Labing dalaygon nga amahan o Yahweh El Elyon, Yahweh El Ulam, Yahweh El Shaddai. Salamat nga amon usab nga nabati ang imong mga pulong sa kamatuoran ug sa espirituhanon nga mga pagkaon. Dalaygon ka Mahang Yahweh sa walay katapusan. Panalangini ang imong mga tinawag dinhing dapita sa kalibutan ug ang tanang maabot sa mga paningkamot sa imong mga magbubuhat nga nagapabalik ug nagarestore sa imong ngalan ug sa ngalan ni Yeshua. Ihatag ka namo amahan ang mga pagbadlong ug pagpasakit,
apan ayaw kami biyae ug ayaw kami itugyan sa kalaglagan. Maluoy ka kanamo ug sa among mga panimalay. Hatagi kami sa maing panglawas ug tagbua ang among mga panginahanglan, ang among mga panginahanglan sa matag adlaw. Tabangi kami amahang Yahweh nga malangkat ug mahanaw ang tanang mga garbo ug pagkamapahitason sa among kinabuhi. Tabangi kami nga mawagtang ang tanang mga kasuko, mga kahiubos, mga kayugot sa among mga galamhan, batok ni bisan kinsa. Tabangi kami nga among mapasaylo bisan pa ang labing sakit nga kasinatian sa among kinabuhi nga among malimtan ug mapasaylo ang mga tao nga nagahimo sa labing masakit nga kagahapon sa among mga kasinatian. Tungod kay ikaw, O Yahweh, nagapasaylo ka namo bisan pa sa among pagkadautan. Diya lamang sa ngalan ni Yeshua Misaya kining tanan namong gisalig nga imong gipatalinghugan ug dili nimo ihikaw kanamo sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Hallelujah. Amen. Og wala naman kitay igong panahon. Kung kamo napanalanginan, kung kamo adunay pangutana, palihog pagsulat sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach P.O. Box 81, Tagbilaran City, Bohol, o teksa 0939-9245-357 0939-9245-357 hantod sa sunod Domingo sa sama gihapon nga takna niini gihapon nga istasyon. Maayong adlaw ug salamat sa inyong pagpaminaw. Si Abay Yahweh Elohim ug si Rabbi Yeshua HaMashiach magpanalangin kaninyong tanan. Shalom Aleichem. Yisrael, Yahweh, Elohim, Echad. Baruch Shem Kevod Malchut Zo Leolam Vaed. Kini ang Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach, hugpong sa katawhan nga nakabantay sa Torah. Mudalit kaninyo nining tulumanon, balik sa kamatuoran. Tulumanon nga nagaawhag kaninyo, pagbiya sa tanang mga pagtulunan nga orihinal ila sa mga pagano, ila sa 666, ila sa Babylonia, og sa pagsunod og pagsimba lamang ni Amahang Yahweh pinaagi ni Rabbi Yeshua HaMashiach. Shalom, Boker Tov, maing buntag kaninyong tanan atong mga suki nga mga tigpaminaw ug nagasunod ning programa ni Mahang Yahweh ni Yeshua balik sa Kamaturan Radio Broadcast Ministry. Kini na usabang yung alagad sa kahanginan si Egsoon Ephraim Ular Tilikayan makiguban usab kaninyo. Agi og formal nga pagbukas ng atong programa ato na kining himuan sa opening prayer. Labing dalaygon, labing silimbahon, labing gamhanan, ngamahan o Yahweh El Elyon, Yahweh El Shaddai. Salamat nga ikaw nagapanalangin na usab nining kamuntagon nga among mabati ug mapaambit ang imong mga pulong sa kamatuoran ug sa kaluwasan. Pasayloa kami Mahang Yahweh sa among mga kapakyas sa kasalanan ug among gipangamuyo ang imong Ruach HaKodesh nga magatuhop sa among mga kasing-kasing ug maghimo nga sayon among masabtan ang imong mga pulong nga among pagasawan nining kabuntagon. Sa ngalan ni Yeshua HaMashiach kinamong gisalig ug gipaabot kanimo. Hallelujah. Ari kita igsoon kahigalaan sa atong mga announcements, atong subli nga pahibalo alang sa mga kaubanan
sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach. Ang atong Passover Day mahinabo karong Abril 3, 2015. Atong sa ulugon ang Passover pag sunset sa Abril 2. Atong sa ulugon ang Passover pag sunset sa Abril 2, kay niya nang higayuna nagsugod ang Abril 3. Atong hinumduman nga sa Bible time reckoning ang usa ka adlaw nagsugod pag sunset ug matapos pagsunod sunset. Ang Feast of Unleavened Bread atong sa ulugon Abril 4 hangtod sa 10. Abril 4 hangtod 10, 2015. Ato daw sab nga kalipay ang pagpahibalo sa laing mga kadaugan. Tutulo ka mga hamiling kalag midawat sa bautismo diya sa ngalan ni Rabbi Yeshua HaMashiach ni adtong Marso 7, 2015 didto sa Bien Unido, Bohol. Ang tutulo mao sila si Igsoon Anastasia Doblas, Igsoon Jerome Bayunas, o Igsoon Michelle Bayunas. Ang nagbautismo mao si Elder Danny Alinyar. Lain nga bautismo gihimo ni atong Pebrero 28, 2015 didto sa Butuan City, Agusan del Norte. Ang gibautismohan mao si Igsoon Emilita Ranoco. Niadtong Marso 21, 2015 didto gihapon sa Butuan City, Agusan del Norte, laing duha ka mga hamiling kalag gibautismohan og ang duha mao kini sila si Igsoon Grigo Crisostomo og Igsoon Rolita Justo. Ang nagbautismo mao si Elder Randy Luna. Niadto gihapong Marso 21, 2015, laing 7 ka mga hamiling kalag midawat sa bautismo diha sa ngalan ni Rabbi Yeshua HaMashiach didto sa Danhog, Ormoc City, Leyte. Ang 7 mao sila si Igsoon Rodrigo Cabading, Igsoon Biani Isip, Igsoon Larry Abreu, Igsoon Marilyn Densing, Igsoon Frizy Marie Gonzales, Igsoon Jo Marie Gonzales, og Igsoon Cristela Densing. Ang nagbautismo mao si Elder Danny Alinyar, inabagan ni Igsoon Dumi Morelio. Nining tanan nga mga kadaugan, atong gipasalamatan sa kinasing-kasing si Amahang Yahweh og si Yeshua HaMashiach niining ilang gihatag kanato nga mga panalangin. Ato sa ipaabot kining importante kaayo nga announcement alang sa tanan nga gusto nga makabaton sa Bible calendar or scripture calendar. Atong ipahibalo dinhi sa atong programa Balik sa Kamatuoran nga ang Bible calendar or scripture calendar available na alang sa gusto makabaton niini. Dunay duha ka mga paagi alang sa pag-angko niini. Una nga paagi, kung ikaw membro sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, pwede kini nimo i-download gikan sa COYIYHM or Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach diha sa Facebook. Ikaduha nga paagi, kung ikaw membro or dili membro sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, i-text ang imong email ad. I-text ang imong email ad aron among mapadala diha kanimo pinaagi sa imong email ad aron imong ma-download. Wala kitay hard copy niining maong Bible calendar. Kini nga pahibalo gikan ni Elder Ayan Mahilom, Presidente sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach. Ari kita sa atong mga questions for the week. Unang pangutana atong nadawat gikan sa Cebu. Nagkanayon, akong kapikas kusog mohatag sa ikapulo. Kwintahon gyud kada katapusang sentavos. Apan kusog mamuyboy o mamalikas kun masuko. Maluwas ba siya sa iyang pagka-istrikto paghatag sa ikapulo? Atong sublion ang nindot nga pangutana.
Akong kapikas kusog mohatag sa ikapulo. Kwentahon gyud katapusang sentabos. Apan, kusog siya mamuyboy og mamalikas kon masuko. Maluwas ba siya sa iyang pagka-istrikto paghatag sa ikapulo? Higalag igsuon, ang Mateo City 1 nagaingon, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo pagahukman. Dili atong katungod ang paghukom ni bisan kinsa maluwas ba siya o dili. Walay gitagaan ni Yeshua sa mong katungod. Busa ang atong tanawon karon mao kini. Husto ba ang gihimo sa imong kapikas nga magahatag gayod o magauli gayod sa insakto nga ikapulo? O unsa usab ang gisulti sa kasulatan mahitungod sa pagka mamuyboy o mamalikas og dali masuko. Atong unahog basa ang pahayag sa Malakyas 3, 8 ngadto sa 10. Malakyas 3, 8 ngadto sa 10 nagkanayon. Magapangawat ba diay ang tao sa Elohim? Magapangawat ba diay ang tao sa Elohim? Bisan pa ni ana, kamo nangawat kanako. Apan kamo na nag-ingon, unsaon namo pagpangawat kanimo? Sa mga ikapulo ug sa mga halad. Kamo gipanghimaraot, kay ako inyong gikawatan, nagaingon si Yahweh, bisan kining tibuok nga nasod. Dad-a ninyo ang tanan nga ikapulo. Dad-a ninyo ang tanan nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Aron adunay kalanon diha sa akong balay. O pinaagi niini, sulayi ako ninyo karon. Nagaingon si Yahweh sa mga panon, kung dili ba buksan ko alang kaninyo ang mga tambuanan sa langit, o buuan ko kamo sa panalangin, sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Higala kay igsuonan klaro kayo sa Malakyas 3, 8 ngadto sa 10 nga ang dili magauli sa tibuok ikapulo gihinganlan ni Amahang Yahweh nga nangawat gikan niya ni Amahang Yahweh. Sa ato pa ang mga tao nga magmakuli paghatag sa ilang ikapulo, sorry to tell you, ang tinanawan sa langitong Amahan nangawat mo gikan ni Amahang Yahweh. Kay ang mga ikapulo ug mga halad dili kana atua. Ang mga ikapulo ug mga halad iya ni Amahang Yahweh, iya ni Yeshua nga dapat atong iuli ug ibalik aron adunay magamit sa buluhaton ni Amahang Yahweh. Atog yun ang sabton. Matod sa Malakyas 3, 8 ngadto sa 10, dili mahimo nga ang tao walay tulubagon kung ang ikapulo dili niya iuli. Kay matod sa mga bersikulo nga atong gibasa, ang tibuok ikapulo kinahanglan atong iuli ngadto sa tipiganan sa balay ni Yahweh. Kay ang tibuok ikapulo ug mga halad iya ni Amahang Yahweh. Kung dili ta maghatag sa ikapulo igsoon o kulang ang atong giuli nga ikapulo, kawatan ta sumala sa Malakyas 3, 8 ngadto sa 10. Ang kawatan ba maluwas? Ang kawatan ba maluwas? Dayag nga dili. Apan kung muundang sa pangawat, mahimo nga maluwas siya. Busa di ta kahukom sa tao. Apan ang atong gidiscuss dinhi ang ikapulo ato gyud nang iuli, ang tibuok ikapulo atong iuli, apil ang mga halad kay kana iya ni Amahang Yahweh. Now adto kita sa punto ang pagkasabaan o pagkabagulbulan, ang pagkakusog mamuyboy o mamalikas o masuko. Unsa may pasidaan sa kasulatan mahitungod niini. Una natong basahon agi og tubag. Mateo 12, 36 ngadto 37 nagaingon dinhi. Si Yeshua mismo ang nagsulti. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang mga tao maghahatag unya og husay sa tanang pulong nga walay pulos nga ilang gilitok. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom
ang mga tao magahatag unya og husay sa tanang mga pulong nga walay pulos nga ilang gilitok. Kay pinaagi sa imong mga pulong pagka matarongon ikaw, o pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Klaro kay igsoon o kay galaan, magbantay ta sa atong mga pulong kay inig-abot sa adlaw sa paghukom. Kita magahatag og husay ngadto ni Yeshua kun ngano nga atong mga pulong puno sa mga walay hinungdan nga mga pulong, puno sa mga walay pulos nga mga pagpamuyboy, mga pagpamalikas, mga pagpanghimaraot. Higalag igsoon di mahimo nga mosulod tas gingharian ni Mahang Yahweh nga kusog ta mamalikas, kusog ta mamuyboy, kusog ta magbagotbot, dili ta kasulod sa gingharian ni Mahang Yahweh kun ingon anak ta. Lain nga tong basahon, Proverbio 27:15. Proverbio 27:15 nagaingon, ang kanunay nga pagtulo sa ulan sa adlaw sa ting-ulan ug ang usa ka makig-awayon nga babay managsama. Managsama day kuno igsuon ang sabaan nga babay ug ang tulo sa ulan panahon sa ting-ulan. Nga sato pa aliwaros, makasamok, makagubot sa huna-huna. Musa kamo tanan nga nagpatalinghog karon kun naa ninyo ning maong kaluyahon nga tagaw-tawan. Matud pa sa akong mga lolo sa una, ang babaeng tagaw-tawan murag manok nga nagsigig putak, aliwaros paminahon. Lain nga punto, unda nga gyud ang pagkasabaan o pagkatagaw-tawan. Unda nga na kay walay tao nga mariporma pinaagi sa imong pagsigig kondenar. Walay tao nga mabagong kinabuhi pinaagi sa imong pagsigig kondenar sa iyaha, unya murag ikaw ray husto o ikaw ray tarong. Hinumdumi kitang tanan dunay mga apan sa kinabuhi. O kitang tanan dapat moduol ni Yeshua o maminaw ni Yeshua. Atong paningkamutan, paglaksi, pagwakli ang tanang kaluyahon nga nagagapos kanato, pinaagi sa tabang o sa gahom, sa Ruach HaKodes o Espiritu Santo nga ihatag ni Yeshua nganhi kanatong nagasunod kaniya. Laing bersikulo nga atong basahon, Proverbio 29:20. Proverbio 29:20 nagaingon, nakakita ba ikaw sa tao nga madali-dalion sa iyang mga pulong? Aduna pay paglaom sa usa ka buang kay kaniya. Grabe igsoon ang pahayag ni Haring Solomon sa mga tao nga dali-dalion sa ilang mga pulong. Sa ato pa sa mga sabaan, sa mga kwintador, sa mga kusog mamalikas, kusog masuko, kusog mamuyboy, alang kining bersikulo ha kaninyo. Proverbio 29:20 atong sublion nagaingon, nakakita ba ikaw sa tao nga madali-dalion sa iyang mga pulong? Aduna pay paglaom sa usa ka buang kay kaniya. Nga sa ato pa, maayo pa di ang buang nga tao kaysa tao nga sabaan, aliwaros, kusog mamalikas, kusog masuko, ug dali masuko. Lain nga atong basang bersikulo, 1 Corinto 15:33. 1 Corinto 15:33 nagaingon dinhi, ayaw kamo palimbong, ang daotang mga pulong makadaot sa maayong pamatasan. Ayaw kamo palimbong, ang daotang mga pulong makadaot sa maayong pamatasan. Mga higala kay igsuonan, dili na lang tamang rason nga doon natay gibasihan sa atong pagkatagaw-tawan o pagkasabaan o pagkadali masuko. Atong hinumduman, nga kitang tanan angay kasuk-an ni Mahang Yahweh, angay kasuk-an ni Yeshua, kay kita'y gaangin sa kamatayon ni Yeshua dito sa Kalbaryo. Apan wana himuan ni Mahang Yahweh, wana himo ni Yeshua, hinunwa ilat ang gihigugma o gitabangan nga makasulod sa gingharian nga ipatindog ni Yeshua inigbalik niya. Busa dili ta palimbong nga moingon lang ta do naman ko'y rason nga angay ko magpagutpot, do naman ko'y rason nga angay ko masuko. Tinuod na kay rason apan mas dako ang rason nga angay ka magmakalmahon. Mas dako ang rason nga angay ka magmalumo. Mas dako ang rason nga angay ta magpailob. Dunay rason sa pagbagutbot apan mas dako ug mas bugat ang rason nga angay ta magmakalmahon. Kay ang kalma nga tao maka-attract sa ubang tao.
apan ang masuk-anon nga tao makapalayas sa ubang mga tao. Busa higala kay igsuonan sa pangutana, maluwas ba ang istrikto mag-ikapulo apan sabaan? Higala kay igsuonan, ang maghuhukom ra nga si Yeshua ang muhimo sa paghukom, maluwas ba siya o dili. Atong giladlad dinhi nga ang paghatag og ikapulog mga halad tulumanon gyud na sa mga nagasunod ni Yeshua. Kang ikapulog mga halad iya ni mahangyawe dili ato. Kung mogamit ana alang sa personal nato mga panggasto, ang gihingalan sa maong tao nga mogamit sa ikapulo alang sa personal nga mga katuyuan, niingon ang Malakias 3:8-10, kawatan ang maong tao. Unya ang mga sabaan sad, ang mga bagulbulan, ang dali masuko, ang kusog mamalikas, kusog mamuyboy, unda nga ang maong mga kaluyahon. Unda nga ang pagkadali masuko, unda nga ang pagkabuybuyan o kusog mamalikas, unya patabang niya mahangyawe o ni Yeshua nga mapugnan og mawa ang maong pagkadali masuko, pagkakusog mamalikas o pagkakusog mamuyboy. Ari kita sa ikaduhang pangutana. Ang pangutana nagkanayon, kinsa ang inyong founder? Ang Iglesia ni Cristo, ang ilang founder si Felix Manalo. Ang Sabadista, ang ilang founder si Ellen Goldwhite. Ang mga Mormons, ang ilang founder si Joseph Smith. Ang inyong grupo, kinsa may founder? Higala kay sunan ang founder sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, si Yeshua Messiah, nga anak ni Mahangyawe. Ang tanan namong mga pagtulunan gikan ni Yeshua. Busa si Yeshua ang founder sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach. Gani pa sa atong congregation name. Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach. Ato yung gi-emphasize diha. Ang ngalan ni Yeshua HaMashiach kay siya ang founder sa maong congregation nga atong gipasakupan. Yakanan 10:27 nagaingon. Yakanan or Juan 10:27 nagaingon, ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog. Ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Imong nadungog hingala igsoon, ang gisunod sa taga Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach si Yeshua mismo. Mao na nga kon aduna kami pagtulunan o doktrina nga among nakita nga sukwahi sa gitudlo ni Yeshua, amo nang isalikway. Dili kami beholden ni bisan kinsang tao. Ang problema manggod sa umang grupo, ang ilang founder ang nag-organize sa ilang grupo. Busa kung unsay gitudlo sa ilang so-called founder, bisan kung kinisukwahi sa gitudlo sa kasulatan, ang ilang gisunod ang founder o ang iyang pagtulunan nga sukwahi sa gitudlo sa kasulatan. Sa ato pa, ilang gihimo nga gipalabaw nila. Gipalabaw nila ang ilang so-called founder kaysa manluluwas. Sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, the Council of Elders agree nga si Yeshua gyoy among pagasundon. Dili si bisan kinsang elder, dili si bisan kinsang ministro, dili si bisan kinsa nga tao. Nganuman, nga ingon ana man ang prinsipyo o baruganan sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach. Ang tubag hikalat kay igsuonan ania sa Jeremias 17:5. Jeremias 17:5 nagaingon, mao kini ang giingon ni Yahweh, tinunglo ang tao nga nagasalig sa tao. Tinunglo ang tao nga nagasalig sa tao og nagahimo sa unod nga maoy iyang bukton og kansang kasing-kasing mibiya ni Yahweh. Tinunglo higalag igsuon ang tao nga nagsalig sa tao. Busa kon ang imong founder nga imong gisunod, tao lamang, matod sa Jeremias 17:5, tinunglo ang maong nagasunod lamang sa tao. Nganuman, tungod kay kung ang imong gisunod tao, bisan kung ang iyang teaching o iyang pagtulunan o iyang doktrina, sukwahi sa mga doktrina nga imo nang nahibaw-an nga mo'y husto, imo namang palabinon. Imo namang palabunon o palabihon ang pagsunod sa mga pagtulunan sa imong founder or leader kaysa pagsunod sa mga pagtulunan ni Yeshua. Busa klaro igsoon, ang gibarugan sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, ang among founder mao si Yeshua HaMashiach or Yeshua Messiah. Kay siya ang among gisunod
ug ang tanan nga mga doktrina o pagtulunan sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach amo gyung gipaningkamutan nga maoy gitudlo o gisunod usab ni Yeshua. Ang ubang grupo labaw nilang gitahod ang gitudlo silang leader or founder bisan kon kini sukwahi sa mga pagtulon ag doktrina nga ilang nahibaw-an nga mao'y husto ug insakto. Ngano man higala igsuon nga kawang man o tinunglo man ang tao nga nagasalig sa tao. Ang tubag simple, kung siyang imong gisaligan, siyang imong gisunod. Labaw pa kaysa manluluwas nga si Yeshua. Kung siyang imong gisunod, siyang imong gisaligan, ang iyang mga pagtulunan nga sayop, imong dawaton, nga wala na'y pagsusi, wala na'y investigation, nga objective investigation, kung maobagyod ka na ang gitudlo sa kasulatan o Biblia. Si Yeshua, basin mo ingon ang uban, si Yeshua tao man sab. Igalagigso ng baruganan sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, si Yeshua tao og Elohim. Elohim usab si Yeshua, dili tao lamang. Atong basahon ang mosunod nga mga bersikulo nga nagmatuod nga si Yeshua Elohim usab. Titos 2:13. Titos 2:13 nagkanayon nga kita magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Yeshua HaMashiach nga atong dakong Elohim ug manluluwas. Si Yeshua HaMashiach dakong Elohim sumala sa Titos 2:13. Yakanan 20 versikulo 28. Yakanan or Juan 20 versikulo 28 og si Tomas miingon kaniya ni Yeshua, agalon ko og Elohim ko. Agalon ko og Elohim ko. Klaro kayo nga si Yeshua Elohim. Ang uban mo ingon nga si Tomas kuno nakurat ini. Wag yo kay mabasa diha nga nakurat. Imo na lang nang idugang kay imong gisunod ang imo man kong founder nga nagtudlo og sukwahi sa gitudlo sa kasulatan. Mo na ang founder kani imong sundon, founder nga tao, siya imong idol sa imong gisunod. Sukwahi ang iyang gisunod, imong gihapong sundon kay siya na may imong gipalabaw kay sa manluluwas. Sa maaning Yakanan 20 versikulo 28, moingon ang uban si Tomas kuno nakurat, haba ko'y pulong diha nga nakurat, istorya lang na sa nagsunod sa founder nga tao nga dili si Yeshua Misaya. Hebrohanon 1:8. Hebrohanon 1:8 nagaingon usab, apan mahitungod sa anak, siya nagaingon. Sa ato ba ang amahan nagaingon, ang imong trono o Elohim, ang imong trono o Elohim hangtod sa kahangturan, ug ang imong mataro nga sitro mao ang sitro sa imong gingharian. Higala igsoon ang Hebrohanon 1:8, ang Yakanan or Juan 20 versikulo 28 og Titos 2:13. Pulos nagmatuod sa pagpamatuod nga dili malalalis og dili matuis nga si Yeshua HaMashiach Elohim usab og Elohim gayon. Ari kita sa ikatulo nga pangutana. Ang pangutana nagkanayon, Brad, dili daw kinahanglan magsampit og mudawata sa ngalan nga Yahweh. Kay matud pa sa Exodo 6:3, wala si Abraham, wala si Isaac, o wala si Jacob makaila sa ngalan nga Yahweh. Pero naluwas man sila. Unsay inyong tubag niini? Brad, dili daw kinahanglan magsampit og mudawata sa ngalan nga Yahweh. Kay matud pa sa Exodo 6:3, wala man si Abraham, si Isaac, o si Jacob makaila sa ngalan ni Yahweh. Pero naluwas man sila. Unsay inyong tubag niini? Higala kay igsuonan, kung dili nimo tun-an sa hugot ang kasulatan, makakaplag kag mga rason nganong di ka motuo sa gitudlo sa kasulatan. Pananglitan, dunay daghang tao diha nga daghang asawa. Unya ngano manggatudlo man mo nga usaray asawa. Si Jacob 4 asawa. Si Solomon 700 ang asawa, 300 ang kabit. Si David, Haring David, daghang asawa. Si Gideon daghang asawa. Ngano man nga di man mo magtudlo nga pwede daghang asawa kay usarag yon. Ang tubag kay gihimo nimo ang halalom nga pagsusi og pagtino sa lintunganay nga pagtulunan sa kasulatan mahitungod sa pagpangasawa o pagminyo. Busa ato usab ka nang i-apply sa pangutana karon nga ang Exodo 6:3 wa kuno mailhi ni Abraham si amahang Yahweh sa ngalan nga Yahweh. Ingon man usab si Isaac o si Jacob,
wala kuno makaila sa makagagahom sa ngalan nga Yahweh. Hingala igsuon ato karong ipahayag kaninyo ang mga proyba nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob nakaila gani pa nagkatawag ug nangaliya sila sa ngalan ni Yahweh. Atong basahon, ilista kining mga bersikulo. Genesis 12:8. Genesis 12:8 nagaingon, og mibalhin siya, meaning si Abraham, nga niining higayuna gitawag pa sa ngalan nga Abram. Og mibalhin si Abraham or Abram gikan dito ngadto sa usa ka bukid sa silangan sa Betel. Og gibangon niya ang iyang balong-balong. Nga diha ang Betel sa kasadpan og ang Hay sa silangan. Og nagtukod siya didto og halaran alang kang Yahweh. Og nangaliya si Abraham sa ngalan ni Yahweh. Higalag igsoon, Genesis or Bereshit 12, versikulo 8, klaro nga naghalad si Abraham alang kang Yahweh og nangaliya sa ngalan ni Yahweh. Nga sa ato pa, si Abraham nakaila sa amahan pinaagi sa ngalan nga Yahweh. Laing bersikulo, Genesis 21:33 or Bereshit 21:33 nagaingon, og nagtanom si Abraham og usa ka kahoy nga sambag sa Beersheba. Og didto nagsampit siya sa ngalan ni Yahweh Elohim nga walay katapusan. Didto nagsampit si Abraham sa ngalan ni Yahweh Elohim nga walay katapusan. Sumala sa Genesis 21:33. Klaro